Maing buntag kaninyong tanan, ana ako ipaabot kaninyo nga mensahe. Pag-ampo kamo sa kinasing-kasing nga pag-ampo sa Ginoo. Aduna kitay bagyo nga umalabot nga piting kusuga sa hangin ug ulan. Busa mag-amping kita sa atong kaugalingon ug mag-ampo kita sa Ginoo sa kanunay nga maluwas kita nining bagyo nga kusog kaayo nga moabot kanato. Busa gihangyo ang tanan sa pag-ampo sa Ginoo sa atong langitnon nga Amahan. Ngaunta makalampos kita naning pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi nga kining bagyo. Dili basta-basta kining bagyo nga moabot kanato. Kusog kini nga hangin ug ulan. Busa mag-amping kita sa tagsa nato kaugalingon na sa atong tanan mga pamilya. Kinahanglan nga wala untay mga kadaot nga maabot kanato. Kitang tanan mag-ampo kitang tanan sa Ginoo nga walay mahitabo kanato nining umalabot nga bagyo nga dili ta maunsa bisan pa usa ka kusog sa hangin ug ulan. Kinasing-kasing ako nagpaabot kaninyo nga mag-ampo kita tanan sa Ginoo o kinasing-kasing kamo pagpangayo sa Ginoo nga luwason kita naning maong mga katalagman nga moabot kanato ining maong bagyo kusog kayo nga hangin ug ulan. Og diri na lang ko kutob og mayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat.